Kagahapon ang ebanghelyo maoy gisumpayan sa atong ebanghelyo karon na hinumduman nato nga si Kristo niingon atong batan-on nga niduol niya kay mangayo og pamaagi unsaon pag-adtog langit giingna ni Kristo katapusan nga requirement pauli sa inyo ibaligya ang tanan or biyai ang tanan o ihatag ang tanan ngadtos mga kabos o milakaw tong batan-on nga buutan nga masulubon kay di siya mutuman sa sugo ni Kristo kay dato man siya kaayo. Pag kadungog yun sa mga tinun-an nga niingon si Kristo pagkalisod sa dato pagsulod sa gingharian sa Dios. Niingon dayon si Pedro magtutudlo amo manggibiyaan ang tanan unya may kuyog minimo unsa may among mapaabot sa ato pa di ay kada nato buhat og usa ka butang doon na gitay gustong madawat in return. Lingiyay mong tupad hingna unsay gipaabot nimo aning imong pagsimba. Doon na kay gipaabot. Kanirong imong pagsimba ba na kay gipaabot aning anong kada adlaw magyud ka mosimba. Na basig na kay gipaabot. Nganong magbinuutan man ka. Nganong maningkamot mangyud kag report sa imong opisina kada adlaw basta office hours mangyud ka basig na kay gipaabot. Nganong magmisa man ko, nganong mamaligya man kog slot ana basig na ay gipaabot. Nganong mamalit man sad mog slot basig na ay gipaabot. Nganong nanagan man ni sila sa politika ang mga kandidato karon pagka senador hangtod sa opisyal sa konsehal sa lungsod nganong naghago magini sila suroy hapit kada adlaw gasuroy gid sila gasto anang kwarta milyon-milyon tausan-tausan bilyon-bilyon basig na igipaabot ana nakaron kung maayo ang atong gihimo ang ato sang mapaabot maayo ang gipromise ni Kristo ayaw kabalaka kay kung unsay imong gibuhat ibalik na nako nimo gatusan kapilo lingay mong tupad na ganahan kana gatusan kapilo sa ato pa sobras 100 times di ay kay gatusan gani kadaghan gibalik ang 100 nya na pag plus kinabuhing walay katapusan. Dili kay tapalabi og dritsog interpret ani kay ang ato ra bang buhat na ay maayo na ay dautan. Nya bisag unsay atong gibuhat ibalik nas Ginoo nato gatusan kapilo. Kung ang atong gibuhat dautan unsa may mobalik nato gatusan kapilo nga dautan. O kung ang atong gibuhat maayo unsa may mobalik nato gatusan sad ka maayong butang. Muna diri sa atong unang pagbasa niingon diri paghalad gud mo sa Ginoo. Ayaw mog simba nga wa mo'y halad. Mananap man, kwarta man, inana, paghalad.
Kay kanang maghalad ta padong sa Ginoo, maayo na nga buhat o dautan? Maayo. Kung maghalad ka ngadto sa yawa, maayo na o dili? Oh, mao na nga niingon sa diri sa unang pagbasa, ayaw subornohi ang Ginoo. O sisaha ang imong gihalad, diin man gikan, gikan ba na sa dautan o gikan ba na sa maayo? Gikan ang imo rong ihog sa kolekta, ang sama na, gikan na sa maayo o gikan sa dautan? O gikan na sa ayuda, maayo na o dautan? Maayo. Oh, maayo. Gikan na sa 4-piece, maayo na o dautan? Gikan na sa imong senior citizen, maayo na o dautan? Gikan na anang ilang giingong akap, maayo na o dautan? Gikan na anang sana AX, maayo na o dautan? Kamo na'y hukuman na. Ano ako niyong pahukmon? Gikan na atong imong reward sa impeachment, maayo na o dautan? Naman ko na ito'y reward, ingon sila, naman na social media, gibutangan maginag-amount, niya maudayon na imong i-donate sa simbahan, maudayon na imong ipanghatag sa mga kabos. Maayo man ang pagpanghatag sa mga kabos, pero matod pa sa unang pagbasa, i-check sad. Ako lang yung basahon na kay giparaphrase sa maninako. May nang basahon na to kay may mag-eto mo basa ang atong nigbasa mo kasi nga natong nagbasa nato sa first reading. May kanyang pagkabasa. Ang Ginoo magbalos kanunay og maghimo siya niini sa makadaghan. Mo ginay ga-intro nga panapos nga pulong ha. Mubaos gid siya kanunay nya himuon niya sa makadaghan. Apan ayaw pagsulay sa pagsuborno kaniya o sa pagsalig sa mga halad nga imong nakuha sa paagi nga dili maayo. Dili siya mo dawat niini. Mauna siya. Una, i-check ko no be, unsay imong gihalad dos Ginoo. Unsay imong gipalit og slot. Unsay imong gihatag ngadto sa imong mga silingan karon panahon na. Gikan ba sa maayong mga butang o gikan sa dautan? Mo bitaw in relation aning atong election karon, no naman kaining vote buying. Gani karon na ay mga vloggers, na ay mga political analysts na kung paminaw nato ang ilang mga gipangsulti moingon sila kuan na deron allowed na day ang vote buying. Kaya ka naman kung vote buying mga igsuon sa akong na ubos na nahibawan sa panahon pa nga sige paming active sa Sisimpil before pa ko ni Sod Seminaryo. Ang vote buying, kana bang kandidato mosoroy unya manghatag og kwarta? Kana bang naka-uniform sila? Ang panahon, in short, panahon sa kumpanya, maubitaw panahon aning campaign period, i-freeze ang tanang project sa gobyerno aron dili kana gani masana dili ba mahimong okasyon nga maghimo-himo dayong project aron danihon ang mga tao nga mobutar nila. O na, pero nakita nato nga kanisang panahon sa ting eleksyon ay non himuon man sa nila sa wala pay election ban. Maunay panahon nga ispaltuhon dayon ang mga daan na dayoy simintuhon ni hangtod maabutan inig butasyon di matiwas katunga ray masiminto. Kanang tinghimos na nilag project part na siya sa vote buying o kana yung actual nga mga hatag nya naa naman roy nangumpanya naa na sa social media naay nangumpanya nga moingon dayon gusto ba mong naamoy mada ana ayaw mo kabalaka
kay way mo lakaw ninyo ron nga way mada. Nya kung kandidato siya, vote buying ang tawag ana, kanang imong padadaan bisag bugas o kwarta o unsa dia. Nya harap-harapan sa una kay kuan man na kanang leader moadto ang leader magdag mga tao inigrali nya iphon dayon to na sa tig record o nya ingon sila mga kuno na wa mo kasuway ang leader wa sa kasuway ang gitagaan ko anang panghatag. Vote buying ang tawag ana og kanang gitawag nila sa atong vernacular og kinamangay. Kanang hinig ka 2 days, 1 day before sa eleksyon, kinamangay na ron ana una nga dunay kuan nireklamo na paghuman sa eleksyon namabdo siya kay gikamang ni kapitan gikamang ni congressman lain itong kamanga niya. Ana vote buying mo na kay dautan man na pangilad man na imo manggilipat-lipat ang tao inighuman sa eleksyon kung ang resulta sa atong eleksyon bunga sa vote buying. Diharatan ni butar anang tawhana kay nakadawatag kwarta karong eleksyon na nya dautan ang intensyon ang resulta ana pilo-piloon ka na o kapila ka gatos ka times ang dautan na moabot nato mo ni resulta graft and corruption iniglingkod na anang mga tawhana gipilo-pilo pila ka adlaw kanang imong usa ka semana o usa ka buwan nga pagpahimos anang gihatag nimo iniglingkod anang naang naghatag nimo pilo-piloon na niya gatusan kapilo ang pagpangurakot mao na rong ang atong nangawa nga kwarta sigon pa diha apil na nang gihiring sa Supreme Court karon na pamatud-an nga bilyon ang nawa natong kwarta. Pero panahon sa eleksyon 100 lagi nang ilang ihatag 100 na ipipila 1,000 para nato bang mga butante 100 ko no 1,000 ya maingon na ba din ta kari akong butaran kay 1,000 akong nadawat ani kaning usa 100 ra kuprason lang ni nako ayaw kay bisan asa ana nila pilo-piloon kana kay dautan nga buhat kung mobutar ta sa mga kandidato nga manghatag og kwarta mga suborno nato magpasalig-salig anang ilang mga project kung mauna lang gid atong butaran bisag nakita nato nga kusog kay silang mopakyas og mga saan kusog kay silang mopasalig pero way nahitabo panahon nga nilingkod sila sa ilang previous nga mga posisyon sa atong katilingban magmahay kita ana kay ngano man 3 years 6 years silang mulingkod pila man na ang usa ka year pila na kaadlaw ang usa ka year 365 times 3 pila no di na ganay mo kamao mo multiply hasta ako 365 times 3 niya og senador na pila to ng senador 6 years times 2 pag yun na ang katong resulta sa times 3 so 6 years 6 katrag 365 nga maglingkod sila nga magsige na silang pamawi atong ilang gipanghatag moabot yung bilyon ang atong mausik na kwarta muna karon ma-zero na ang PhilHealth tungod kay gikurakot na sa mga namawi na ay project na gilona kanang atong Panay Gimaras Negros na projects gilona na-release na ang loan wa ma-implement ang project pahangtod karon murag karon kunong tuiga magsugod pero ang funding hasta kaupat na gibutangan og pondo
gikan gipangkuha apil na gani ang pundo sa PhilHealth. Naapay mga bangko nga gipangkuhaan sa pundo o mga government agencies nga gipanguhaan og pundo kay gibutang aning ilang kunuhay unprogrammed fund nga unta funded naman ni kay duna naman ni allocated amount ang uban ana giloan nato sa laing mga nasod. Ngano man na kay namawi kining mga dautan nga mga kandidato, namawi sa ilang gipanghatag og naghimo sila ani 3 years, 6 years, gipilo-pilo hasta kapila ang usa ka adlaw nilang pagpanghatag ang ilang gikuha baos subras gatusan kapilo. Ialaw ba nas Ginoo? Yes, kay gisaad na niya unsay inyong gibuhat ibalik na nako ninyo gatusan kapilo. Mao magbantay ta ana nakaron mohatag ta sa atong kwarta padulong sa atong simbahan. Unsa may mobaos ninyo og mohatag mo aning slot, maayo nga baos o dautan? Kusga, congratulations sa namalit og slot. Mo na ni ako na ning i-report ninyo ang atong SBF DAG 52,211 na ang atong halin, naapay 7,789 nga available slots, 500 pesos per slot. Mopalit mo anig usa ka slot 500 pesos, ang mobalik ninyo gatusan ka 500 pesos. Bahala na mo ana, mutuo ba mo sa dili. Ug di mo mutuo, mapariha mo sa batanon na nilakaw nga nag-expect nga wa na gyoy mahibili niya. Nalimot ang batanon na kung mubiya di siya atong iyang tanang katigayunan, ang mubalik niya gatusan kapilo. Mao na ang atong nasabtan. Ang ato sang katong bag-ong slot para sa atong Holy Week o sa atong piyesta niya 70,000 atong gibaligya, nahalina na tag 916 ka slots kaning God's Healing and Deliverance Powers GHDP, naapay 69,084 ka slots na tag 100 pesos per slot. So kung mo biya mo sa inyong 100 pesos karong si manaha, inyo ning ihatag, gatusan sa ka 100 pesos ang mobalik ninyo. Og ang atong itabang ato ni Father Arnel katong haligi para ni Mama Mary, HPMM, 6,047 na ang atong halin, naapay 5,953 ka slots nga available, tag 100 pesos gihapon ni. So kung naa kay 500 tag 100 pesos, ug naa kay 100 pesos, pilo-piloon sa na. So pila may total aning tulo ka slots? 500 SBF DAG, 100 ang GHDP, 100 ang HPMM, 700 pesos. Nya mingon ka kaanogon sa 700. Dili ko kabiya niya ng 700. Bisan karong buwan sa Marso, di jud ka kahatag og 700 para nining ato mga projects. Sayang. Mauna-unta nay pilo-piloon sa Ginoo. Hain man na nimo gibutang ang imong 700. Basi gipalit ra na nimong pagkaon, mga cake ba, or ikaon ninyo anang inom nyo ng soft drinks, or imo ba nang isugal og swertres, nya mapildi dayon ka. Pilo-piloon sana, hasta kapila gatos na mapildi ka. Nya ang imong gikaon kay kolesterol man to. Pilo-piloon sana ang kolesterol siya.
O niya, kay imong gikaon, para diabetes man to, sugar, pilo-pilo, saan ang imong sugar mo na, mag-kidney failure na yung kamadugay. Awa ko manungo ha. Kanang, ang ako lang ba, binuang lang nga interpretation, pero usahay, baya mo lang tinuod. Nya, unsa man, lingiyay mong tupad. Lingiya. Ingna, unsay gusto ni mong pilo-piloon. Ingna, unsay gusto ni mong Ginoong pilo-piloon. O na, bisan sa eleksyon, kining team Marcos o team Duterte, ato ning pamalandungan sila. Kinsa Manila karon panahon sa eleksyon ang nagbuhat og maayo. Mo na atong butaran. Kaya kung nagbuhat sila maayo, pasabot iniglingkod nila, pilo-piloon sad ang maayong buhat dinhi sa atong nasod. Pero kung kinsa nila dinhi karong nanagan, Team Marcos, Team Duterte, gikan sa senador ngari sa dinganan na konsihal sa lungsod, kung atong makita nga dautan ang ilang buhat, atong likayan ang pagbutar nila, kay nga naman pilo-piloon sa nas ang kadautan samtang maglingkod na sila. Karon na gani roy mga tulay nga gihimo, wap gani makaabot og pila ka tuig na human pa lang gani 2024, lusno dayon. Na kasige na narolag pinasinglan na ikinsay kuanana. Sobra sa nagbilyon ang project ang budget anang maong tulay na lusno na ay flood control, sobra sa to 500 billion kuno ang budget ato, baha lang yapon kay nga dalos lang ang flood control, wa ka control sa flood. Ang flood control maoy gi banla sa flood. Kini siya mga sitwasyon kini sa atong nasod. Bunga ni sa gapilo-pilo nga kadaot, gatusan ka pilo-pilo nga kadaot, kay dunay mga politicians nga atong gibutaran nga dautan ang ilang pamaagi, either vote buying or dagdag bawas. Kanarong dagdag bawas, akong ikaingon kagahapon na nasay issue ana. Nanay gikiha usa ka attorney nga naningkamot in town pagtampo sa iyang expertise sa aning IT, kay mao man na iyang exposure mo, iyang trabaho as CPA lawyer, usa man siya ka analyst, usa siya ka auditor nga ang iyang i-audit ang reliability sa IT system nga gi-implement sa usa ka kompanya. Mo nang kahibaw kay siya sa maneuvering aning unsa nang information technology ning IT. Mo nang contribute siya. Pamasin, uy gikiha naman hinuos kumilik, gipaila naman onog kaso. Unsa man ni maayo ni o dautan, kita nalay mamalandong ani. Kay masipya tarog butar, pilo-piloon sa pila ka tuig, pila ka 100 of years ang kadaot o kaha ang kaayo nga atong gihatag sa atong nasod. Timan-an nato mga igsoon, kada nato butar karon gihalad nato para sa atong nasod, ug mao sa nay pilo-piloon inig resulta na sa eleksyon.